Ayo! Oy! Oy, Oh, oy! saya ato tinday. Nyari lagi ko diri kay magpatambal nimo. Mau ba? Away, problema na. Kaya ka lang pagpatambal lang. Huwag ka na hindi makaya ko na tanan. Di ko na palingkuron, oy. Oh, oo, likod. Likod. Asa man jud diri diri. Diri lang, diri lang. Oh, diri lang. Emulsuhan ka. Nyaon sa may imong himorso. Murag. Nakaibaw ka sa akong ipatambal nimo. Unsa may imuhang sakit yun? Ang akong kasing-kasing. Ngano malaos Kay siya? nasakitan man ni siya good. Oh, Ngano nasakitan mo na imong kasing-kasing? sakit lang gid siya. Unsa man gid makabalo ka mo tambal. Sige makapangutan na. Wa na'y problema. Bisang unsang sakita. Makaya ko na maayuhon. Sige daw be. Dahil mo sa alin na imong akta. Karon, kanang imong sakit sa dughan, sayo na ka na ayuhon. Unya lang ako na ayuha inyong gabi kay isod di na pwede ayuhon ka lang. Pwede na, babot lang ka ha. Ayaw ng gabi Oh, gabi pa di ay. Aw, oh, ayaw lagi na ayaw. Kalang nakupa ni mong kasing-kasi. Tapos, wala na problema. Ayaw na. Basta ayuhon nimo ha. Oo niya lang kapag ipabot man ka. O, lingkod lang sa kanya, ha? Sige malingkod lang sa ako diri. Kaya padayon ko sa ako, kibuhaton. Ayo! Noy! Noy! Ayo! Ay, unsay tuyo? Patambal lagi mi Noy? Mapatama. Tambal mi Noy? Away, problema. Menambal ka Noy? Ay, sus! Tanan mga sakit! Ako nang tambalan, kaya ko na ayaw. Mau ba? Menambal ka Noy? Oo, saan mo kay salig ako? Ako ang panggiitan, mananampal yung dapitan. Tanang sakit. Ayaw puro sila wang mamalik. Ayo ka, puro pagdi ka menambal. Puro magagurang. Ay, Kanang kuwas, pasyados buwangan ba? mau na yung di mo salig. Una nga, di gid maayo ang inyong sakit. Huwag mo magsalig. Dahil mo salig mo. Salig mo na ako. Sus, usa ka. Alay mo dito. Pero kung di mo salig, di kinamaayo yung sakit. Mau ba Noy? Salig lang. Oo, sabay sa... Ako na ba ngay? Makikistorya ko sa buwang iksuon. Wala ba kaya idea na? Mau ba? Menambal makaka. O sabay nga, sa imong iksuon. Ikaw menambalay. Tagaan no? Say, nan? Ay, say. Okay. Asistan, wa akong pamaspas. Isa na mong kauban Noy? Darang imong pamaspas. Wapam na kaya Noy? Aw, ayaw naghilapti kay ako ng asistan. Ayaw naghilapti ha. Di na maayon imong ipatambal ako. Hindi mo naghilapti. Dili, nunintan awar mo ko Noy. May, wapam mo kayo good. Oo, siyempre. Di mo kumudawat ng asistan ng bakit. Wag ba? Padayon ta sa atong gibuhat mo. Sige Noy. Ibaw na kung singahan sa mga iksuon. Kinsa man Noy? Pedro! Pedro? Ano ba isa mong Pedro Noy? Huwag ikatagaan yung ng balay ay. Aw! Naman siya yung usahay na sayop ka. Juan! Huwag, ini huwan Noy. Tagaan, lagi. Aw! Okay, klaro rin eh. Sa'yo, paabot lang ta. Isod mo, tagay ko ng kuklo. Kaya isod mo sa usahay ko. Masayok mo ta. Di na maklok-klok. Nag-anay mo ka, manambalay mo ka. Paabot lang kay akong pasudlon ang imong igsuon sa kong lawas. Asistan, wa ang gamhanang lana. Pasudlo
doon. Sa baso doon. Iwan. Okay, karon. Ani alas sa kamay palaksan ang lana. Ako nang pasudlon ang kasi sa plawas. Oh, Krishman! Saka? Kumusta na magka-Krishman? Patikot-tikuang ka. Kung ako na imong igsumpang, wala ka. Tudag, tinatikuang sa? Siyempre, igsumpang tagod ka. Tugay ko gimingaw na ko ni mong Krishman. Tinatikuang na. Akong isuon batanon man. Ako lang giningan nung di magkamuto. Tugay na ko namatay si buyo ko. Na, wag namatay kong isuon. Buhay na ba kayo? Wag O sa ipulit na ako din sa misod ko sa lawas sa bularyo. Anong dili magkamuto o Krishman? na, di ko mo tuoy. Ako lang gini. Wag lagi namatay kong isuon lagi. Usam ka. Asa man dahil mong igso ko. Pero, Anong maging istorya? Gusto maging istorya na ano man nila siya. mag-istorya ko niya kay amang siya. Gago na.